Mapay nga Pasko sa iyong tanan. Wala man daw sa mga kadate nga kay kung minagsinayuan. Tambay nga tadi di sa SM Manila. May yan permi waray kadate. Solo. Ito nga akong nahihimo na routine dahil sa 4th floor SM Manila. Merry Christmas and Happy New Year sa iyo tanan. Sige na ray pa. Mapay nga Pasko, man malipayon nga bagong tuig sa iyo nga tanan. Dali kita sa Jollibee 4th floor SM Manila. Diba, antes sira kumaon, selfie ngon ako man, vlog. And this is for today. Have a Merry Christmas and a Happy New Year. Mapay nga gabi sa iyong tanan. Mga kasangkayan, bugos ng kalibutan, standby kita dito, Jollibee, SM Manila. Sa waray permi kadit kay sini nagpahala permi. So mao pa yung Pasko nga malipayon nga bagong nga tuig sa atong tanan mga sangkayan waray-waray. Thank you.